Matud pa ni Apostol Juan, tanawa unsa nga matang sa gugma ang gihatag sa amahan, nganhi kanato, nga kita, pagatawgon nga mga anak sa Dios. Busa ang kalibutan, wala nakaila kanato, tungod kay kini, wala miila kaniya. Ang inadlaw-adlaw nga kalanon sa atong kalag, nga mabasa sa unang Juan 3, tudling 1. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. Unsa kini si Antonio nimo? Akong classmate. Dili mao ang imong tubag. Unsa kini si Antonio nimo? Suod kong higala. Dili mao ang tubag. Unsa kini si Antonio nimo? Ug unsa ipasabot si ang mga text dinhi sa imong cellphone? Duna sa dakong katungod nimo? Nagkaupos na nga kung pailom og pasensya nimo. May relasyon ming duha. Klaro ha! Hinikukma. Naaraman lagi na. Kisay iyang kagikan. Kinsay iyang kaliwat. Kinsay iyang kaliwat. Kinsay kaliwat ni Antonio. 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 Anak siya ni Amanda. Matilde, ayaw! Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwa. Mga Matilde! May puti-atalan mong mga mata, Ma! Credo Pater Mitam Corpus Spiritum Mio. Meligdi ang baso. Misuka ko og dugo. Mitikuka ko og gagmayng mga ilaga. Kadago sa mga uhipan. Tene, Matilde. Mel, Matilde. Benedictionem, Matilde. Inunquiam sperarum, Matilde. Loretta, anak. Loretta, anak. Mecum corpus tuyo
Mikang Corpus tuyang. Isulti kung unsay imong nasaksyan. Nalain ang imong ingog. Miligti ug nabuak ang duha ka mga baso dito sa lamisa. Wa hilabti. Unya, anam-anam nga miputi ang duha mo ka mga mata. Og Unsa pa'y imong nakita, isulti ang tanan mo nakita. mibatay ang imong kaugatan sa imong mga kabot ug bukton. Unya murag mikatay ang imong kaugatan nga naa sa imong panakuay. Ug unya miitom og maayo ang mga kaugatan. Apan mo ligon ko ti ay si Amanda. Kikomedyahan ko ni Matilde. Nangumidya si Matilde. Time na nyot. Time na nyot. Wag yung silurita nyot. Nga no, makanyot to nyot. Wala ka siya reply, Lucrecio. Unsa ka kinay tabo? Manuta dito sa dutahan na. Duta naman manuta sa katukang internetan ba na? Beda oy. Samot man ni. Manuta sa klase oy. Naunsa naman yung utok na ko. Time na, dali na. Tana, Lucrecio. Dali. Ba na ko, ba. Dali. Bago taon na. Sakiton ko, baong ko ni mo. Unsa kay hinungdan? Wa na gyud kapugnik miabot na gyud ang tukmang panahon, Loretta. Tukmang panahon nga masayra nimo kun unsa ako nga imong inahan. Sa miagi pulos pangutana o kahibong ang imong maobserbahan tingali sa akong pagkaako. Apan sa ako nang gisulti, miabot gayud ang hustong panahon nga musaksi ka unsa kining imong inahan. Mao nga mihukom ko nga ning adlaw gayud makigsulti ko nimo ug isaysay ko nimo ang kamaturan. Unsay nagpalayong kasaysayan o kitabo sa milabay kong kinabuhi. Kasaysayan sa akong kinabuhi nga may mga kaubang kinabuhi kuntaw nga dako kayo kalaputan sa hangtod karong padayon nga ngulngul sa kasakit sa ilang panaog-daog ning imong inahan. Klaruhon nako, dinaog-daog kining imong inahan. Sinakit kining imong inahan. Ug kana mo'y dakong hinungdan o katarungan nga kinahanglan nga imong pagaputlon ang inyong relasyon ni Anang Antonio. Dili. Tungod kay kining lakiha kaliwat ug anak ni Amanda nga mao'y mitingal nako
Aron pugson ko glamoy ang kapaito kasakit. Kining tanan, binuhatan ni Amanda. Mama Matilde. Binuhatan ni Amanda! Paminaw, iasoy na ko nimo ang panghitabo. Dili lang kay higala lang kundili suod kaayo nga higala. Kanang giingong igputol sa tinay. Sa ato pa igsuon. Igsuon ang akong pag-ila ni Amanda. Apan traitor si Amanda. Kinasing-kasing ko siyang giila nga igsuon. Apan kipatuulan di ay ko ni Amanda nga igsuon usab ang iyang pag-ila nako. Apan di ay hilom na siyang naglaraw kaalautan ako. Mama Matilde. Imo untang amahan ang amahan ni Anak Antonio. Paminaw maayo. Aron mo ingon ka. Nga unungan mo jud kining imong inahan nga magdumot ug muligot-got sa ilang mga kaliwat. Nyot. Unsa? Unsay answer sa 1 to 10 nyot. Wala ka answer diya sa 1 to 10. Unsay answer oy? Wa. Unsay wa? Oy. Blanco mo na tanan mo. Sa nabugo na kanyo, tabugo na ka. Unsa kini tabo ni Lorita? Daan pag yugo iduta pa na nimo. Wa siya eskwela. Dili ko siya makontak. Ambungan si Ramon. Mura siya artista. Hilom di ay nakagusto si Ramon nga rin ako. Hilom sa kong nakagusto ni Ramon. Bisan sa among linihukan o tinanawan. Nakasabot na kami duha nga nakagusto o nahigugma kami sa usag-usa. Apan kun hilom kaming nakasabot nga nahigugma kami si Ramon sa usag-usa. Apan mas hilom di ay kay nahigugma o maayos si Amanda ni Ramon. Ug wa lang ko mahibaw
ug walang di ay si Ramon mahibaw nga may maitom nga laraw si Amanda ni Ramon. Ganiha, minugbuog gagmayng kakulba ang akong kibati. Apan karon, misagunson og maayo. May ipasabot. Ganiha gikomedyahan ko ni Matilde. Apan karon, may seryoso siyang gibuhat. Hangtod nga sa ato bangay gisulti ni Ramon nga nahigugma siya na. Ug ako sab siyang gitubag nga nahigugma ko niya. Dito magsugod ang dilitop nga namong kalipay ni Ramon. Ug wa kini matago ni Amanda. Nahibaw-an gyud ni Amanda ang relasyon namo ni Ramon. Ug sa kahigayon, milampos gid si Amanda sa pag-ilog sa lalaki nga gimahal ko pag-ayo. Gihubog ni Amanda si Ramon dito sa kaugalingon nila ni Amanda. Kunsabo ni Amanda ang iyang mga ginikanan. Ug milampos sila sa dautan nila gibuhat. Na-corner nila si Ramon. Ug nailog yun ni Amanda si Ramon. Sila mo'y nagkadayon. Ug ako, hangtod karon nag-antos kahapon sa kahapdos nga ilang gibuhat. Buwagi si Antonio, samtang wa pa mulampo si Antonio kag Amanda sa lain nilang maitom nga plano aron sama nako. Ikaw sab, Loretta, masakitan. O sibot, magipasabot, Mama Matilde. Sakiton ka lang ni Antonio. Kay maukini ang plano nila sa iyang inahan nga si Amanda. Dili! Dili!